Tagdumala sa Northern Mindanao Medical Center kun NMMC nga COVID-19 referral sa Region 10. Gipanghimakak ang mikatag sa social media nga full bed capacity na kuno ang ospital tungod sa kadaghan sa COVID-19 patients. Ani ang report. Kini ang hulagway nga mikatag karon sa social media sa usa ka advisory gikan kuno sa nagdumala sa Northern Mindanao Medical Center. Gibutang dinhi nga puno na kuno ang ospital sa COVID-19 patients. Apan pagpaklaro sa NMMC nga maong advisory niadto pa kining milabay nga June 10, 2021 kasagsagan sa surge sa Delta variant. Wala na kauyon ang ospital sa sayop nga balita nga gipakatag sa uban gamit ang social media. Nag-resurface lang kana siya. Siguro ang amo lang sayop adto was wala gyud nabutang namo ang date before, no? This is not the present stand of Northern Mindanao Medical Center as of this date, no? Regarding na puno nami na inana, but of course moingon gyud mi na daghan gyud ang na-admit gyud sa amoa. Ang sigon sa ospital nga bisan og dunay na sinati karon nga surge sa COVID-19 cases sa rehiyon nga gituwang epekto na sa Omicron variant, bastante pa ang bed capacity sa ospital. Hinoon kung ugaling magpadayon ang pagsaka sa mga kaso ug daghan ang magrabihan, posible gayud nga mapuno ang ospital. Busa ila na kining gipangandaman karon. Gani gipailawom na sa DOH ang NMMC sa Alert Level 3 kung asa gitanggal na ang elective surgery sa mga serbisyo nga ilang ginahimo. Ma-assign sa lain sa area na ba. So we know already what to do na para ang atong mga empleyado we have we can still deliver atong mga general services and ang atong mga COVID cases para ma-address na mo ang parehas, no, na COVID and non-COVID. Usa sa mga kalisdanan sab nga nasinati sa health workers karon ang paspas nga takod sa ilang hanay. As of January 24, anaa sa 130 ang active cases sa mga personahe sa NMMC. Hinoon, wala pa kini sa alarming stage ug sagad kanila mild to moderate cases lamang tungod sa bakuna. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.